Hi, si Manang Helen eh. Morning. Madung adlaw, madung buntag, Philippines. Bitaw. Good morning. Ako na pud ni. Tara ko sa bahay karon. Kay wa ko mo duties, trabahoan kay nay na ko gibate. Yung lagi pwede og maglingkod ra bisag nagibati ang an kuron. Mangguna dari skilid sa bahay. Labong sa dupas buntag wa pay init. Sa baroy pizza 22 na. Birthday sa pagmangken pagagawan jas kuan dito. Didin berting jadi nun sama yung simod. Nasa lim simod haling ri. Ano yung gatas pa ri? Minum ke gatas? Birthday rong jidin. Birthday rong jidin na ilen. Ja. Yung kantahan. Ado saan? Kerjut. Binangkal kanang dang isang kita programi. Ja birthday rong jidin. November 22. Di ka mo kanta? Happy birthday Zidin. Kanta he. Manghud man mo Zidin. Manghud na ilen. Kanta ka? Na kanta. Happy birthday Zidin. Tara na. Happy birthday Zidin. Happy birthday Zidin. Happy birthday Zidin. Happy birthday Didin kuno G. Kuan nasa stiri diha sa Isidro la Aisa. Las Sian. Happy birthday lagi ring kuan Jidin. Nakik sudah nairin. Na ay kik. Nga to kay lajo man ta. Minta mga to kay. Di mo ka pwede lagong lajo. Maka birthday ram kag nasdeo. Di mo ka pwede. Di mo hay kasi mong mama. Hi ma. Inama, namata na ba ka? Namata na ba ka ma? Ikaw man kag inom mo gatas. Mana kag inom og gatas ma? Mingaw kang mama? Da. Ang patag ha? Nairin, napyo nairin. Gimingaw ko nung dani muli. Ya, humahijag kuan, humahijag pa mainit. Datan sa pyramid binangkal gabi eh. Kay muling matang-atang may pandesal, may pandesal mo labay. Kato pandesal to nairin? Hindi, ito pandesal. Si kapitan to nairin? Hindi, taga mahayag to. Katang sa nagabuntag og nabay pandesal. Da talos bay kay wala mo ko Skyflix. Bagus pyramid gabi kay nagdag kuan binangkal. Pagasig binangkal mangita mo sa pandesal. Sa pag birthday ka tiri nairin. Hapit na, tatiri. Mons Aliana ija, magatangan dag nay kisa na birthday. Nairin. Napyo nairin. Hamas na nay. Natas sa bahay nairin. Mata na. Ya. Ag imong mama ron, gimingaw nag imong mama nimo. Gimingaw nagkamama na nairin. Gimingaw na kay imong mama ulit nila man tong imong mama. Sa nairin? Inauli na naman doon na naman po manunuway nagpatugtog. Kabaron dapit. Di dapat tadi ka dazun og kuan day video kay na may kuan. Orang main sintral. Na sintral dan ha. Yes na nay, good morning nay, wa pay ngipon. Nanay Helen. Good morning. Ale, diras na nay le. Wa naman isang tail kay palitan man sa programi gabi. Nanay Helen. Oh, nagaumas alis kuang nanay, tail, diras na nay. Kuan di patambong gato dakog man ang insure. Gipaitan sila insure, gipaitan sila katong para sa tail nanay kay kalis na nay kay gagudi mo imong gatas. Kay magtago-tago sa nay imong kape. Ag insure na lahat am nang insure sa kuanay anlin may anghit. Di man ang hita ang insure. Misuway ka? Kasuway na ka? Tas ang kuan. Uy nang bala ni Guys, kum datong ang tas ang tubig. kuanay kana inig padung matugra. Mano matog? Kana makapahaway inig kagabi dito imong tug. Agi mo dai sa imong ginom. Gatas. Sa mga gatasay mo. Insure dong ba sa kaw? Napyo nairin. Ingin ka gamay kag inom. Nairin, napyo nairin. Balik na human. Anang giinit ang luto kay dahang bahaw mo dandan o manhapon, di pa may manhapon bisa ko magdang. Manihapon ako sa pramidaan. Nga na sila. Lagi manihapon gabi na kay ang kaan ko alas 4:30 pa o alas 5.
Ay, ayog balik ang tiri. Paliza. Huwag ka ulit. Puhunan. Pilipunan diha. Ano ka pa? Tagot sinta. Hindi na ikinta. Ang halin. Pila 50 pa. Pinta roy. Ang katungkuan. Ano na bunga. Sa duta lagi nanay. Wa manggahungag tarong. Di ka, di ka nang wana tamo kang suta ang taabunuhan. Yuria. Tiga buno ng atlas. Ito patubo naman ito. Nagamay naman po. Duma na po. Sa naglakaw kasada. Nah, saan mo kunay? O, sana sapi. Parihuti. Ha? Parihuti. Sapi. Kuan garden ni Tiri kay wa kuno ka uli sa puhunan kay minus. Gagmay na wa manubo. Wa manubo ag paliza na anang bawkog. Tingod siguro dis kuan sa duta nga grabe kuan na. O kuang bakanig abuno. Papuno ka ulis punan lang halindani. Ang halindani magduha pa ka kilo. Wala pa yung sa ara na kaya na ito kuan. Karinderya. Wala pa nagpatugtog. Napataka. Tiwas na ni kuan. Ibis kayo mag-video ko maguna. Ano may sounds. Birthday nong! Playdan ni mo nong! Birthday ko nung Pedro. Unas anailin. Diyan ko noon to. Mag-greet ko na ilin. Wa makaling greet. Bilo Pedro. To anaan sa ara. Wow, enggak ra na ilin. Birthday ko nung Pedro nang imbitar. Ha? Wa man nang uli sila? Rabi ko no. Gamay. Hindi pa tugtog. Oh, beautiful. Ang nagbumuli. A few moments later. Kali mo sanina. Di oy. Para na kolor. Marangkag. Para limo kada kayor. Pareha na kay di man. Hala sa yana. Na ilin, love you na Tapad ko nga ti mayor ka. mutapad ko na ilin. Oo, tapad ka. Mutapad ko nimo pero sali. Na, Nahilin bul. para kada ko sila. Si Tati rin na ilin para rap kun may Wa mas kanakuha na tatili diha. ilin. Kamu si mayor para mo kada ko. Ah. Para mo sanina kolor. Di ano? Di magkuno na ilin. Asay kolor. Guwapa sa ti mayor dai. Gwapa man na ilin. Guwapa ito si mayor. Kapoy ipod maguna yor. Nanay hilin. Ako. Nanay Kaya hilin. ko mangloto. Parihara kay trabaho man. Nanay hilin. Oh. Ikaw ni ang ihi na ilin. Ano magimangihi? Hugaw magihi. Hugaw ko nang ihi. Nga naman, nanghi ka? Sa pangang mama ka nang hinapit. Bito hay kapoy, wa mo di trabaho di kapoy yor, kapoy mo jud tanan. Ngipon. Hay nipon. Ay, ano? Parepil makaka. Ha? Magpakuan makaka magpabris. Di pa brace. Gupaha. Ay, laga. Sa grabing gupahan ng mayor. Andra ba cleaning? Paklining ka? Di mo kuno inyo sa ate. Ay, malain ko no. Magklining yan? Pag na-brace. Bito, ang ilang bris ubos ni. Kanang mga bus ni mo eh magpabris kay lumbado naman ang ipon nga aron matulid. Katong alaga sa una katong Beatrice, go na sa nataro nagibris ug sila. Katong anak sa
ang bagwang sagya-alaga nga rabo. Sabi ko na brace ba kay Tiya. passion, pero kaso lang. Grabe gwapahan sang mayor. Ni-slim pos mayoron. Tapos naging buwan kaya naghambon man to. Hampong siya ng buwan. Karon kay ning niwang mananguwag siguro ni. Wow, ano ni? Hala, di man mutukan. Di mutukan ng wag buti na. Mutukan na sa ti mayor. Dugay naman sa mayor mo nagkita. Karon pa, pinakabuwan. O di nagkita mismo ko ito nangangan may binignit. Doon kasi mga ano. Binignit, Ito nangangan, takay mo ko itong trabaho po. Karon, ano ba? Nako siya nga rin. Hari ka mangihi. Dari Nailin. Ano ka na naman ka mangihi? Ito kasi ang mangihi. Nailin, love you Nailin. Sila na sig I love you. Parang hindi mo katawa si buhok niya, Ate Mayor. Para may kataas o buhok niya, Tirusali Nailin. Pareha. Pero guwapas Ate Mayor, no? Dapat sa kaya no? Guwapas Ate Mayor? Guwapas Mayor kayo ng isliman. Ano ka na isang naisip na hindi mamutugan na nag-diet siguro po na. Balik na po. Kaya naghampuong mula sa unang buwan sa pakunin trabaho. My birthday. Ha? My birthday. Pagkalata ha, malambog na maligong na birthday ron. Mamakas na po tayo sa. Kaya September. Nang no? September, tambak po tayo September. Ano naman to? Pagka my birthday, tawad lo. Ang imo na. Kasi ito sunod. My birthday pa dyan sila eh. Ang karon day November, December na po kamutambok. Kaya na po yung mga kuan. Makatambok din ang daghag birthday yor. Ang Kay? kaon inuman. Kira tambok ng kagutog. As in matug. Matakaan po tug. Uy. Sigag tilaog. Na. Tilaob makatambok. Tilaob kay makahilis na kuan. Kos ginawa kay libang na nimutang hukos mo kinangan mo sa mukhaan kag tilaob. Tagra. Bitaw. Uy, di gabi-gabi nga nakitan puwahon. Bitaw karon na po ko lingkod-lingkod kay ugma ni. Haburos na po ni. Pahaway sana. Pahoy ba pong nagurangan lagi kay takbon tagbanakan. Pahaway sa. Kanang pahoy dado na na. Basta mukhaan pa tadi ng pahoy. Mado man ka kay kuha naman ka, kortaan naman ka, di ka mo magsiga tag pahoy. Kortaan bobo. Bubo ko nang sa kwarta. Hari singar sa magkapag-cleaning mo bang kampo rami ma? Schedule ko gani. Lagi ba sige Naka-blade ka? lang? Ha? Naka-blade? Wa, kag-blin so nang sa una ram tong kilay-kilay ta, wa nang kumakilay-kilay. Ba? Kay, Kato. 5. lima, kag lima sito. Mapili mo na ka. Wa, padagana na la. Pasakas pangpang. Mangay jud kayo palit kag imong motor. Ha? Ibang ga. Palit na. Kamo na mo kag bike. Jag. Away labot. Yun, sa kakadyo mong motor yun. Mo sa kag pariner. Te grabe ka na. Ilim na. Lash nang. Malit na. Kaya kung gusto kang mulupad kami sa gasa. Hindi po kumusakay ni mo kong dadaan. Tawag de. Kurkurog, mani kumusakay ko sa pag-umagan hapid kong anhing. Kinsa? Kaanak ni Julia. Kinsa man. Tumbaje? Hadlok ko. Hadlok man kanti nga. Si mama gani doon sakay ko nga. Mahadlok ko. Dako pa muguro kang. Julia. Dago palagi ko. Sag niniwang-niwang. Dago ihapon. Ang driver gamay man. Ikaw yun, mga sa kaya ingani mong utangan mong paliton yun. Utangan palitan di ay. Iya to ka utang, palit ra. Paipalit. Bagay kwarta kay mga utang na may palit. Kay kwarta mga utang. Paibayan. O sa nabitaw ron, pwede pag utang. Binuwan. Mahal utang. Kas lagi. Kaya nung barato. Ay, Lana! Hanggang sa man ka? Dua Nailin. Mubang ka manukos day? Uban man Nailin. Aw, manukos Mga day. kuha ng gaw. Golden berry nang to ah. Ha? Bagay mo butoy. Ha? Tiri din ay. Mutoy wag to. Kana lagi mo lagi na. Narita ng hog to biya. Na to. Una na, nanay nagligad-ligad. Nailin. Ayan na. Bawa sa ng tiil ba sa sulod. Sinay pa. Kung isang tila kitambalan man, mang huway-huway sa sanay kay. Juan.
Anay Helen. Pahuway sa mi kayo sa maniud to mi ato mi maniud to birthday celebrant ni Tarman mi oh. Love you, Helen. Love you day. Hindi mo patugtog kay vlog. Vlog ang sa kuno og birthday kay manukos ni pang birthday ni nung Pedro ika 50 aw sa 50 ni din ang birthday. Wa ko ka great ni dagan. Insa ra ka mo great ato sa lingkod to. Wa ko sa dyan naka-great. Kamu ni ito na wahira pagsampit ng Pedro ganiya kay dali man labay raman siya. Mga to siguro koros lungsod. Ako mapalit og cake sa kay ra kung dyan. Hindi nga abot mo, Lolo Pedro, happy birthday. Happy birthday ko no. Ina, mag-bless ng Lolo Pedro, nandito happy birthday. Kaya himala mo kong una. Ang dadaag. Nato sa akong Hindi, mayroon kang happy birthday. Ngayon ako happy birthday, Nay. Happy birthday, Lolo Pedro. Dahil mo pong kantahan. Kantahan po din mo happy birthday. Sa simpay no ibi na. Sinaglalay, pilam na yun. Magwang ng lalay ni Tanay no. Baka may magwang nila. Magwang ng lalay butig dua ka tuig. Awaw to. Awaw. August mo na sang lalay po nag-birthday. Mangga, August 13 na sa mga lalay para sa Pedro. August na mga lalay. August na gid sa school po kasi ang binatrihan. Sila. Vaksin na bredero, naroy vaksin.